May gala, kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pitsa 23 na ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2022. Ngan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kinina usab ang inyong kabrad sa kanginan Kais Arnonoy B. Mudapit kaninyo sa pagpakiguban kanako hangtod sa alas 5 sa kaoras nga tulumanon panikay sikas kabuntagon sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon. Kining panikay sikas kabuntagon dili lang kay sa physical nga pagbangon, hasta usab sa pagbangon kana makaamgot ta sa ato espirituhanong kahimtang nga oy gikinahanglan giday nato ning niya. So munang naa nga nining sayong taknas kabuntagon kay mas maay man gyud nga sa atong pagbangon presko pa nga atong panghunahuna, presko pa nga ato ang wala pa nasagol ba. Wala pa nasagol, dili pa gubot ang atong panghunahuna sa mga gimhaton ning adlaw mo nang presko gayod nga makadungog ta mahigala sa mahinungdanong butang. Una natong daygon og pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og lain nga kahigayunan aron kita makaarangkada, makahimo na usab sa panagbagat tinis kanginan kay mao man atong venue. No, atong binyo nga diin magkahiusa kita sa paghisgot sa mahinungdanong butang sa pulong sa Dios. Mo na nga ato siyang gipasalamatan. Una natong pasalamatan tungod kay gitagaan tag mayong panglawas, gitagaan tag mayong panahon, gipabangon taning taknas kabuntagon, gilugwayan og bagong adlaw kay matag adlaw bagong kinabuhi man na. Mo na natong gipasalamatan ang Dios. Og labaw natong gipasalamatan tungod kay kita nakaangko na sa kaluwasan. Di ba? Angay ta magpasalamat yan na kay ang naghimo og lakang nga ang tao makaangkon sa kaluwasan ang Dios man, dili man kita. Mao nang ang pagkamatarong nga atong giangkon mao si Kristo. Ang kabubuton na sa Dios, dili na atong kabubuton, mo na atong pasalamatan siya. So maayong buntag sa atong tanan nga mga suking dik paminaw. Sod sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni atong dagbayan tanang mga barangay officials, maayong buntag ninyo dihan tanan atong 44 ka mga barangay kapitanes. Gatusan ka mga barangay kagawads, good morning. Bisan pa sa mga opisyalis sa kapurukan. No, may bunta ninyo diha, purok president, vice, kay naman gyoy. Kung naaga ni presidente sa purok, napoy vice. Dayon, musunod niya na napoy tresurera sa purok. Maura po gihapon sa kinatibuk ang barangay na may kapitan. Gawas nga na kapitan na ay mga konsyalis. Gawas nga na mga konsyalis na po'y treasurer sa barangay, sekretary, na anak tanan. Mao gyapon sa atong syudad. Ang atong syudad na ay mayor, di ba? Na ay vice mayor. Na ay mga sakop sa nguniyang panlungsod, di mo panday og mga balaod nun, di ba? Inana. Dayon, gawas pa niya na po'y treasurero. Na kompleto na siya. Mao gyapon sa kinatibuk ang bahin sa atong nasod. Na ay presidente, vice president, dayon na ay mga senadores, na ay mga sa nagkalalaing mga distrito na ay mga kongresista. Ingon na. Nala sige, mingon tag, may buntag kaninyo dihan tanan, walay gipili. Tanang mga empleyado sa nagkalalaing ahensya sa kagamahanan, bisan pa sa pribado mga buhatan, hinaot nga ang inyong pagbangon karon maanindot. Ang inyong pagbangon karon nindot pa ang pagbangon sama kang Ma'am Isi Liares nga sayo kay ni arangkada karabutaga. May bunta nimo diha ma'am. Mayong pagpanikay-sikay nimo diha og sa uban pa nato mga suking tigpaminaw nga kanunay nga morangkada sa atong panag-uban labi na kang si Ma'am Grizy Crisalin Laborte nga naa diha sa Barangay Suarez. May bunta nimo diha ma'am. Nya regards lang po diha sa Suarez, no? Suarez usabay pangalan sa inyong kanya under kang Pastor Alfred Obina diha sa Barangay Suarez, no? Ay bunta ninyo diha og dayon mayong pagpaminaw usab nila ni Mi Cordero Marfil, ni Ma'am Annalyn Plaza Pacanyo Riños og ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria. Good morning kaninyo dihan tanan. Ingon si Ma'am Grizy Crisalin Laborte, blessed morning Brad Nonoy, watching and listening the word of God. God bless to all. Okay, so dito maglangan, diri na ta may galas paghisgot sa ato ang topiko karong buntaga. Ang atong title giuluhan ni siya og How Jesus
use the word of God to overcome Satan. Di ba? Giunsa paggamit ni Hesus ang pulong sa Dios aron mabuntog si Satanas. Okay? So ang verse mga kaigsoon atong kutloon katuning gitintal si Kristo. Mo nang na atong tanawon may gala sa verse number 1 hangtod sa verse number 11 sa Matthew at chapter 4, di ba? At atong basahon una. Ingon dinhi ang pulong sa Ginoo sa verse number 1, then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. Sa verse number 2, and when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward and hungry. Gigutom siya. Human siya nakapuasa sa 40 kadlaw o 40 kagabi. Sa verse number 3, ingon din and when the tempter came to him, he said, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread. Iyang gimanduan ni Satanas, sayawa si Kristo, nga kung ikaw tinuod nga anak sa Dios, imando nining bato nga himuang pan. Pero gihimo ba na ni Kristo, wala siya mo tuma ni anak tungod kay ang bato unang-una walay sustansya. Nganong himuon man iyang magikon may ang bato nga wa man ay sustansya. So di gid siya gusto nga ipakaon. Mo nang ingon sa verse number 4, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Dinhi, makita na to mahigala nga si Kristo, iya gayod nga gisultian ang yawa o kini nga pulong nagpabilin hangtod karon gikan sa pagtintal ni Kristo nga gikinahanglan ba gid nato ni kinahanglan tang makaamgo og makahuna-huna og masayo dinhi nga kita ang tao kay ang tao man giingon man diri ingon man siya apan siya mitubag og miingon kini nahisulat ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang sa ato pa dili lang wala day ta nabuhi ning kalibutan nga tungod lamang sa mga pagkaon kundili importante gid ang pulong sa Dios kung unsa ka mahinungdanon niya sa verse number 5. Ingon siya, then the devil taketh him up into the holy city and setteth him on a pinnacle of the temple. Sa pinakataas, gidala siya dito. Sa verse number 6, and saith unto him, if thou be the Son of God. Iyang gibalik na po, kabalo gid ang yawa nga Son of God gid siya. Cast thyself down, for it is written, he shall give his angels charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. So nigamit ang yawa og pulong gyapon sa Ginoo. Di ba ingon siya, for it is written. Di ba yang gigamit? Mao gyapon ang pulong nga gigamit sa yawa dinhi, gigamit gyapon niya ang pulong sa Dios sa pagtintal kang Hesus. Mao gyapon kun atong hinumduman, mao gyapon ang gigamit sa yawa nga pagtintal kang Eva og ni Adan. Di ba? Og gigamit gyapon ang pulong sa Ginoo. Ilabang balihon o ilang pagatuison. So sa verse number 7, ingon dinhi, Jesus said unto him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. So dinhi makita nato ba nga kinsa day si Kristo. Ang uban bitaw miingon sila nga si Kristo Ginoo ra, dili Dios. Pero kini si Kristo ba nagsulti ani? Iyang giingnan ang yawa. Si Jesus miingon ngadto kaniya, kini na hisulat pag-usab. Dili ka magtintal sa Ginoo nga imong Dios. Kinsay giingnan ni Kristo ang yawa. Di ba? So,
Ginoo, Dios o Sara. Ano ba? Ang uban moingon sila nga si Jesus Ginoo ug dili Dios. Unsa man niya pagkasultian ni? Gikumpirmar lamang ni Kristo ang iya ang pagka-Dios atubangan sa yawa. Sa verse number 8, ingon dinhi, again, the devil taketh him up into the exceeding high mountain and showeth him all the kingdoms of the world and the glory of them. Usab ang yawa nagdala kaniya ngadto sa usa ka hilabihan kahabog nga bukid og nagapasundayag kaniya sa tanang mga gingharian sa kalibutan og sa himaya nila. Sa verse number 9. And saith unto him, all these things will I give thee, if thou wilt fall down and worship me. Iyag yung nga gihingosgan ba ang yawa ba nga ingon niya nga og maingon ngadto kaniya tanan kini nga mga butang akong ihatag kanimo kung ikaw mohapa og mosimba kanako. Di ba? Kining tanang mga butang. Kay ba ang yawa nga ang mga butang iyahaman. Di ba? Pero ang naghimo sa mga butang ang Dios. Si Kristo. May naghimo sa mga butang. Pero kay ang kalibutan gigamhan man sa yawa, so siya tag-iya. Siya tag-iya, pero dili siya naghimo. Siya tag-iya. Ingon ang verse number 10. Dinhi, ang verse number 10. Ibalik ni Kristo ingon sa, then saith Jesus unto him, get thee hence, Satan, for it is written. Gigamit gyud sa Ginoo gihapon ang pulong. Unya, si Jesus nagaingon ngadto kaniya, pahawa ka dinhi Satanas. Kay kini nahisulat, ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios. Kapilan niya gibalik sa verse 1 padulong sa verse number 11. Kaduha. So importante gid ay nga si Kristo iya lang gyud nga gipakita o gikumpirmar unsa day siya. Unsa ba ang iya ang katungdanan o unsa ba ang iyang kahimtang o unsa ba gyud siya. Ingon na ba? Sa verse number 10, mo na iyang giingon, unya si Jesus nagaingon ngadto kaniya, pahawa ka dinhi Satanas, kay kini nahisulat, ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios og kaniya lamang ikaw mag-alagad. Sa verse number 11, ingon dinhi, then the devil leaveth him. Mipahawa na, mipalayo, and behold, angels came and ministered unto him. Unya ang yawa, nagabiya kaniya, og tanawa ang mga anghel miabot, mialagad ngadto kaniya. Nganong kinahanglan man siyang alagaran, og dili pa siya Dios. Atong timan-an, ang kinaya ni Jesus ngadto sa pulong sa Dios, og giunsa niya paggamit ang maong pulong sa pagbuntog sa mga pagtintal ni Satanas didto sa kamingawan. Number 1, ito makita din ni Jesus accepted the authority of God's word. Gidawat ni Jesus ang otoridad sa pulong sa Dios. Kinsa man ta? Nga dili maminaw sa pulong sa Ginoo, dili mo dawat sa pulong sa Ginoo, kinsa man ta? Di ba? So unta ato ni makita nga unang-una dinhi si Kristo gidawat niya ang otoridad sa pulong sa Dios. Sa dihang gitintal ni Satanas, si Jesus, ang yang immediate nga reaksyon mao ang pag-ingon, kini nahisulat. Natanawa na to balik ko na to sa versikulo 4. Kini nahisulat na. Apan siya mitubag og miingon, kini nahisulat, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, apan pinagi sa matag pulong nga nagagawas gikan sa baba sa Dios. Kay pulong ni gikan sa Dios. Kini nagpakita nga siya hingpit nga midawat sa otoridad sa kasulatan. Apan ang Biblia mao ang atong otoridad tungod kay kini gikan sa Dios. Ang tibuok nga kasulatan gihatag pinagi sa pagdasig sa Dios. Kung gusto tag makapahimuot sa Dios,
Mudawat na mahigala, mutipik ta siyang pulong. Mo nang gisulti din ni sa 2 Timothy, makita na to diri mahigala, ang unsa ka mahinungdanon ang pulong sa Ginoo. Mo na ang gisulti sa pulong sa Dios. Sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16, all scripture is given by inspiration of God. Inspirasyon sa Dios ni, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Ang tibok ng kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios og mapuslanon sa asaman alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway kay kinahanglan gitang sawayon, kinahanglan gitang badlongon, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong, kay kita hilabihan gyud nato kayabag. Mo nang ingon si Kristo sa John chapter 17 verse number 17. Tama. Ingon siya dinhi, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Balaana sila. Unsa may balaanon? Kining pulong. Kaya ang pulong sa Dios balaan. Kaya ang Dios balaan man. So ang iyang pulong balaan. So kinsa man ta mga tao? So atong balaanon sila ang mga pulong. Mo nang ingon ni Kristo, balaan na sila pinagi sa imong kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Mo nang nga kung gidawat ni Jesus Kristo ang pulong sa Dios, ang pulong mao ang otoridad nato ba nato. Mo nang Jesus accepted the authority of God's word. Gidawat ni Jesus ang otoridad sa pulong sa Dios. So mo nang kita mudawat sa otoridad sa pulong sa Dios. Kay kinsa bay naghatag, nagsulti og kinabuhing dayon? Di ba si Kristo man? Ang Dios man? Kinsa bay naghatag kanato kinabuhi? Ang Dios. Di ba? Muna, number 1, Jesus accepted the authority of God's word. Ikaduha, Jesus taught that everything God says is important. Si Jesus mitudlo nga ang tanan nga gisulti sa Dios importante. Iyang gikot ang Deuteronomy chapter 8, iyang gikot dinhi si Kristo. Ingon siya sa gikutlo niya ang Old Testament, karaang tugon. Sa Deuteronomy chapter 8 verse number 3. And he humbled thee and suffered thee to hunger and fed thee with manna, which thou knowest not, rather did thy fathers know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord that man live. So iyang gikutlo kini nga bersikulo sa dihang iyang giatubang nyawa. Sa bersikulo 4 sa Book of Matthew. Og siya mipaubos kanimo og mitugot kanimo sa pagkagutom, og mipakaon kanimo pinagi og mana. Nga ikaw wala na kaila, ni ang imong mga amahan na kaila. Aron siya makahimo kanimo sa pagkahibalo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, sa pan o sa pagkaon, apan pinagi sa matag pulong nga nagagawas gikan sa baba sa Ginoo ang tao mabuhi. Mao nang diha niya gikuha ang iyaang pagsulti sa Matthew 4 versikulo 4. Iyang gikatubang ang yawa. Amo na diha na niya gikot sa Deuteronomy chapter 8 verse number 3. Apan siya mitubag miingon, kini nahisulat, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, apan pinaagi sa matag pulong nga nagagawas gikan sa baba sa Dios.
Sa unsang mga pulong ni Jehovah mabuhi ang tao. Pinagi sa matag pulong nga mapadapat kaniya. Kinahanglang hatagan natog pagtagad. Ang tanang kabubuton sa Dios kay ang usa lamang nga nagbuhat sa iya ang kabubuton ang makapahimuot kaniya. Nga mo bitaw na nga si Kristo niingon siya sa Matthew chapter 7 verse number 21. Di ba yang giingnan? Katong magsigig sangpit o Ginoo. Sigig sampit o Ginoo pero kutob lamang sa baba, wala diya silang kasing-kasing. Mo na yang giingon yang giingnan, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Yang giingnan. O kamo ba, sige mong ingon nga, Ginoo, Ginoo, sampit ka nako, pero ako magsulti. No? Dili ang matag usa nga nagaingon nga ni kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod nga to sa gingharian sa langit. Apan siya nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan, nga anaa sa langit. So unsa may kabubuton day sa amahan, nga naa sa langit nga buhaton sa tao. Unsa may kabubuton? Kana mo itong subayon. Unsa ang kabubuton sa amahan? Dili ang atong kabubuton, kundili ang kabubuton sa amahan. Kung ato-atoon may gala ang John, do it the will of my Father. Do it the will. Kabubuton sa amahan. Sa John chapter 6 verse number 39. Kung sa 39 ta sugod be. Na, and this is the Father's will, which hath sent me, that of all which he hath given me, I should lose nothing, but should raise it up again at the last day. Ingon da sa verse number 40. And this is the will of him. Giklaro ni Jesus Kristo din nga ang kabubuton sa amahan mo niyo. And this is the will of him that sent me. Mo ni ang kabubuton kaniya nga nagpadala nako, kisa may nagpadala niya ang amahan. That everyone that everyone which seeth the Son and believeth on him may have everlasting life. Asa man ta nakakuha na, diya siyang pulong. Unsa may otoridad sa pulong alang nato? Di ba? Makahuna-huna unta tanini nga kini ang kamatuoran. Na and this is the will of him. Kini ang kabubuton niya. Ingon si Kristo nga may padala kanako nga ang matag usa which seeth the Son nga nakakita sa anak. Kita wa man ta nakakita sa anak. Asa man ta? And believe it on him. Mutuo ta. Niini. Kay kung mutuo ta nini, unsay otoridad sa pulong, may have everlasting life. Doon na tayo kinabuhing walay katapusan. And I will raise him up. Kinsa may mo banhaw na to? Sa katapusang adlaw, kinsa may mo banhaw? Ang pagpangadji? Ang pagnobina? Dili si Kristo may nagsaado. And I will raise him. Ako. Mo pabangon, mo banhaw. Ako ang mubanhaw sa katapusang adlaw. Mo nang naa. So, otoridad. Ikatulo mga kaigsunan, Jesus used God's word as his weapon against Satan. Gigamit ni Jesus ang pulong sa Dios ingong iyang hinagiban, batok kang Satanas. Kay kon makaingon ta ba nga kon si Adan o si Eva kaniadto, kung napala sila nabasa unta nga pulong, tingali ila puntang gamiton sa pagpakigbatok sa yawa sa diyang gitintal sila. May buntag ni Ma'am Desiree Argate, may buntag ni mo diya, Ma'am. So dinhi kita nato dinhi nga gigamit ni Jesus ang pulong sa Dios ingong iyang hinagiban batok ang Satanas. So mao po ni
unta nga kita makakat-on ini kay sa dihang dunay mga pagsulay matagutlo kay ang pagsulay sa kinabuhi sa tao dili lang man kay matagutlo o di lang kay sa matag oras, di lang kay sa matag adlaw. Mabita na ang ingon si Kristo nga kinahanglan mag-ampo mo sa sayong taknas kabuntagon kay ang tentasyon sa matag adlaw grabe. O di ba? Nagpahimangno na siyang daan. So ang hinagiban nga gamiton ang pulong sa Dios. Muna ingon din sa diyang si Jesus gitintal sa daotan, wala siya mosulay sa paggamit sa psychology o limbong o pipila ka kahibulungang paagi. Wala na niya gigamit. Gigamit ba niya? Katong pagtintal niya sa yawa, pagtintal sa yawa nga to niya, wala siya nigamit oy. Unsa may ang gigamit? Ang pulong sa Dios. So iyang giakseptar. Iyang giakseptar nga ang otoridad sa pulong nga naa niya. Mao unta pod ang atong sundon. O di ba? O mao nang iyang giingon kini nahisulat na. Ato ganing balikan Matthew chapter 4 verse number 4. Gitintal siya sa yawa. Sa diyang gitintal si Jesus sa yawa nga gimanduan si Jesus nga ni ay bato himo ang pan. Pero unsay tubag ni Kristo? Ingon siya, it is written. Kini nahisulat, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, apan pinagi sa matag pulong nga nagagawas gikan sa baba sa Dios. So mahinungdanon may gala ang pulong sa Dios. Dili lang kay ang mga pagkaon. Ang mga pagkaon para sa atong lawas. Pero ang para sa ato ang espirituhanong kahimtang sa atong kalag, ang pulong sa Dios. Kay kisa may naghatag may galag kinabuhing dayon. Sustansya na. Sustansya. Kung kita may gala sa atong pisikal nga bahin, natay gikinahanglan nato ang sustansya para mulagsik ang atong panglawas. Kinahanglan po tang pulong sa Ginoo para mulagsik ang ato ang espirituhanong kahimtang. May buntag ni Ma'am Ging Adobas. Good morning ni mo diha, Ma'am Ging. Munang ingon niya diha sa verse number 7, iyang gibalik. Jesus said unto him, it is written again, thou shalt not tempt. Ayog tintala. Iyang giingnan ang yawa nga, kini na hisulat pag-usab, dili ka magtintal sa Ginoo nga imong Dios. Oy, imo ning Dios, imo ning tintalon ha, imo ning Dios. Di ba? Gikumpirma lang ni Kristo kung kinsa siya. Dili ta moingon may galang nga si Kristo dili Dios. Dagara ba dayon moingon nga kita og dili bitaw ta mobasa og kining Biblia, di ta mo basa may galag pulong sa Dios. Mailad lang mo dayon ta nga ingnon dayon ta sa uban. Wala man kay mabasa nga si Kristo ni angkon nga Dios siya. Di ba? Mailad po ta na. Kaya ano man, waman ta mobasa. Pero kini palang daan, kining bersikulo 7, ang sumay mo ikasulti kahaani. Pamalandungig maayo, hinuktok sa makadagang higayon, kining giingon ni Kristo. Iyang gikatubangan ni mao biya ang yawa. Walay laing tao, sila ran duha. Nganong gi-record ni aron kita makakuha og pagtulunan, makaila kinsa day si Kristo alang nato. Di ba? Ingon ni Kristo, kini na hisulat pag-usab, dili ka magtintal sa Ginoo nga imong Dios. So, kung naay mo ingon nga si Kristo Ginoo ra, dili siya Dios, sayop na siya nga pagtulunan. Dili man na mo gitudlo ni Kristo. Gani ang yawa na gani giingnan ni Kristo, dili ka magtintal sa Ginoo nga imong Dios. Kinsa gitintal sa yawa? Si Kristo raman. Wa may laing tao gitintal atong panahon na. Recorded mo gina sa Bible. Ingon ang verse number 10, atong ibasa ganina. Nadia, then saith Jesus unto him, unya si Jesus miingon, nagaingon nga to kaniya, pahawa ka dinhi Satanas. Kay kini nahisulat. Tanawa ra gud. Mo na gigamit ni Kristo. Kung kita may gala na ay mga mutintal ka nato, ato ingnon, pahawa ka, tentasyon. Ikaw nga nagtintal ka na, pahawa ka sa ngalan ni Jesus. Pwede ra nato anaon. Ngano man, gamhanan ang pulong sa Dios. Ngalan palang daan, gamhanan na. Gitudlo man ni sa amo sa una sa gagmay pa mi. Nga kanang Psalm 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Kana mo gitudlo na gani wakwak, na gani mga katingad-an, kana dayon among litukon. Dayon og nay wakwak, kana may among litukon, mawa dayong tingog sa wakwak. Mao man dito sa bukid. Mo na gitudlo sa mua gagmay pa mi, gitudloan mi ana. So makita nato ba kung unsa ka gamhanan ang pulong sa Ginoo. Pulong ha? Oh, pulong. Mo na ingon niya dinhi nga sa verse number 10. Pahawa ka dinhi Satanas, kay kini nahisulat, ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios. Kinsa magid si Kristo? Kapila man na niya gibalik-balik. Nganong moingon man gyud gihapon ang uban nga si Kristo dili Dios, Ginoo ra? Be, kini kay kini nahisulat, ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya lamang ikaw mag-alagad. Si kinsa ang wala magduha-duha nga ang paggamit sa pulong sa Dios usa ka maalamon nga butang nga himuon usab nato. Ang pulong sa Dios mao ang espada sa espiritu. Ephesians chapter 6 verse number 17. Klaro man gyud kayo. Klaro pa kayo kanang giingon bitaw nila, klaro pagid kayo sa udtong tutok. Klaro gyud oy. Klaruha lang gyud ang pulong sa Ginoo kay klaro gyud kayo. Pag ingon nga dunay kinabuhing wala katapusan, klaro gyud kayo. Espada. Ang pulong sa Ginoo espada. Espada sa espiritu. Pulong sa Dios. Na Ephesians chapter 6 verse number 17. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Unsa may espada sa espiritu? Di ba ang pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Dios? Take it. Take the helmet of salvation. Ikaw ba? Nakaangkon ka na ba og kaluwasan? Dili ka makahimo sa paggamit ining pulunga sa Dios kung wala ka maka-experience pagdawat ni Kristo nga imong bugtong personal nga manuluwas. Dili ka ka-experience ani? Dili ka makahimo sa pagdawat ini kay kulang man ang imuhang pagtuo. Kulang. Kanang pagtuo nato nga atong gisandig diha sa pulong sa Dios. Mao na may gala, kinalang masubay. Dili na ang pagtuo nga amita nga nagatuo man ko. Pero wa kay basa-basag Bible, usa na ang klase nga pagtuo. Di ba? Ang importante mo gud kanang nagatuo ta ba nga magpakita ta og makapahimuot sa Dios. Ang pagbasa sa pulong sa Dios, ang pagpanumbaling sa pulong sa Dios, ang pagrespeto sa pulong sa Dios, kay usa man na kapagrespeto, maghatag tag panahon, maghahinta og panahon sa pagbasa sa iyang pulong, makapahimuot na sa Dios. Di ba? Ato na isgutan may higala number 1. Jesus accepted the authority of God's word. Mao na atong buhaton gyapon. Kay kini modelo si Kristo. Kay Kristohanon man kata, si Kristo atong gidawat kung giunsa ni Kristo pagdawat ang pulong nan mao gyapon atong paghimuon. Ikaduha, si Jesus mitudlo nga ang tanan nga gisulti sa Dios importante. Para nato kita makakuha tag pagtulunan nga importante ang pulong sa Ginoo para nato. Ikatulo, Jesus used God's word as his weapon against Satan. So, kita gihapon mo gamit sa pulong sa Dios agig hinagiban batok sa mga dautan. Ikaapat, Jesus used God's word when he was alone. Kita sa panahon nga kita nag-inusara, unsa may atong hunahuna, gigamit ba nato ang pulong sa Dios? Gigamit ni Jesus ang pulong sa Dios sa diyang siya nag-inusara lang. Kasi panahon nga kita mag-inusara may gala, unsa may ato ang mahunahunaan, musulod sa ato mga hunahuna. Di ba? Oo. Si Jesus kada adlaw nagtudlo sa pulong sa Dios diha sa templo. Karon, kung kita mag-inusara kada adlaw kinsa atong gitudloan sa pulong sa Ginoo, number 1 atong tudloan mahigala mao ang atong kaugalingon. Gibuhat na ni Kristo. Si Kristo nagtudlo sa iyang pulong kada adlaw dito sa templo.
Nan karon kita sa atong kinabuhi, kinahanglan ta magtudlo sa atong kaugalingon matag adlaw sa pulong sa Ginoo. Kay unsa may atong isulti ngadto sa uban kung wala ta hibang kaagan sa pulong sa Dios. Kay ang maghatag kanato pagpanabot ang balaang espiritu. Unsa man nato maigala pagkahingkod nga Kristiyano, unsa man nato pagkahimong mature nga Kristiyano kon wala tay nakatunan siyang pulong. Dugay na kay tang Kristyanon pero wa gihapon tay bersikulo maigala nga na-memorize, murag dunay problema sa tong kinabuhi. Dunay problema gyud. Wala na to tagaig bili ang pulong sa Dios. Una makita nato maigala sa Mark chapter 14 verse number 49. Si Kristo ang namahayag, ingon siya chapter 14 verse number 49. I was daily with you in the temple teaching, and ye took me not, but the scriptures must be fulfilled. Ako sa adlaw-adlaw uban kaninyo nga nagatudlo sulod sa templo. Og kamo wala midakop kanako apan ang mga kasulatan kinahanglan nga matuman. Matuman apan gigamit usab niya ang pulong sa Dios sa pagbuntog ni Satanas. Sa dihang gitintal siya nga nag-inusara sa kamingawan. Usahay kung kita mag-inusara ang tentasyon sa yawa daw kusog kayo. Gamiton nato ang pulong sa Dios batok kang Satanas. Bisan asa kita og bisan pag kita nag-inusara lang. So muna maigala. Number 5, Jesus continued to use God's word. Si Jesus nagpadayon sa paggamit sa pulong sa Dios. Muna nga kanus-a man tataman nga muhunong sa paggamit sa pulong sa Ginoo hangtod buhi pa kita. Muundang ta og gamit sa pulong sa Ginoo sa dihang mamatay na kita. Di ba? Si Jesus wala niundang, nagpadayon. Kay siya man ang modelo, kay Kristohanon man ta, so siya ang modelo. So kining atong naisgutan karon, usap po ni kapag panudlo ka nato nga mo ni atong buhaton. Di ba? Mo nang ingon siya sa panahon nga ang yawa nagatintal nga to kaniya, he answered. Balikon gyapon nato may gala ang Matthew kay pinaka-importante. Nga balik-balikon may gala. Mo nang ingon niya diha nga sa Matthew 4 chapter 4 verse number 4 sa verse number 7 makita po nato diha giunsa ni Kristo paggamit ang pulong sa Dios. Dayon sa verse number 10 nga diin siya nagtudlo alang usab kanato. Daghan ang nagproblema sa dihang nagsugod sila sa paggamit sa pulong sa Dios. Apan nakalimtan kini o midangop sa mga pagtulunan nga gitudlo sa mga tao. Kinahanglan nga magpadayon kita sa pagtuon, pagsunod o pagtudlo sa pulong sa Dios. Ang pulong lamang sa Dios ang makaluwas kanato. Walay lain. Ang pulong sa Dios, hinumdumiha, ang pulong sa Dios mo'y makaluwas kanato. Lig-o ng basihanan nga gisulat mahigala sa nganong gisulat man ni sa Ginoo, nganong gibilin man ni sa Ginoo, nganong gipreserve man ni sa Ginoo kung dili pa siya mahinungdanon. Mahinungdanon kay mo ni nagtudlo may galag kinabuhing walay katapusan, kaluwasan sa matag kalag. James chapter 1 verse number 21, ingod dinhi, wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls. Tungod niini salikway ang tanang kahugawan ug ang paghinubras kadautan ug dawata uban sa kaaghop ang gitisok nga pulong nga makahimo sa pagluwas sa inyong mga kalag. Ako kay na may kalag, apil po ko. Di ba? Apil po ko niini. So, nakaangkon ko sa kaluwasan kay personal akong gidawat si Kristo nga akong bugtong personal nga manuluwas ni atong tuig 2003. So, mo na. O, nagpadayon ko.
og hangtod nining panahon na, hangtod nining gutlua, makasulti ko sa pulong sa Ginoo. O ana. Ikaw Jesus easily used the word of God. Sayon ra kayong gigamit ni Jesus ang pulong sa Dios. Kay kun kanunay bitaw ta nga mogamit sa pulong sa Ginoo, sayon ra kay natong gamiton. Sa matag higayon, ang reaksyon ni Jesus sa tentasyon mao ang pagkutlo gikan sa daang tugon. Ang pulong sa Dios mahimo lamang niya kana tungod kay nasayod siya pag-ayo sa gisulti sa kasulatan. Ingong iyang mga sumusunod, kinahanglang magtuon kita aron mahibalo usab kita sa Biblia ug mag-andam kanunay sa pagtubag kung dunay mangutana. 1 Peter chapter 3 verse number 15. Ingon dinhi si Simon Peter sa chapter 3 verse number 15, ingon dinhi. But sanctify the Lord God in your hearts. Nganong gausa man ang Lord of God? But sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Apan balaana ang Ginoong Dios diha sa inyong mga kasing-kasing og pangandam kanunay sa paghatag og tubag ngadto sa matag tao nga nagapangutana kaninyo sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo uban sa pagka maaghop og kahadlok. Si David nagsulat, ingon si David, Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee. Iyagyod nga asa day kuno ang pulong sa Ginoo, iyang gitipigan. Asa man gitipigan sa iyang tinai? Wala niya gitipigan sa iyang tinai. Asa man niya gitipigan? Diha sa iyang kasing-kasing. So ingon na may gala kay ang pagkatinuli dili literal. Kung ang mga Hudyo nagbaton may gala og pagkatinuli literal nga physical nga pagkatinuli, ang kaluwasan may gala ang pagkatinuli sa espirituhanong kahimtang nga din ang pulong sa Dios tipigan sa kasing-kasing. Ingon na. So muna mga kaigsunan nga kita tipigan nato ang pulong sa Dios. Psalm 119 verse number 11. Atong tan-awon ang gisulti sa Dios, sa pulong sa Dios. Pinagi kang David. Thy word have I hid in mine heart that I might not sin against thee. Aron dili ta maka himo sa pagpakasala at tubangan sa Dios. Di ba mo na gingon ni David, Ang imong pulong akong itipigan diha sa akong kasing-kasing aron ako dili makasala bato kanimo. Unsa na ka kuan. Kung ikaw nakahimo og mga butang nga wala kahimot sa Dios, tingali wala nimo gipanumbaling ang pulong sa Ginoo, wa nimo gitipigan diha sa imong kasing-kasing. May buntag ni Sir Jojo Asebron Bindanillo. May buntag Brad, naminaw mi dire sa Cavite, kauban sila si Marites Norono, Melody Asebron Sabrada, Cherry Asebron Bindanillo, Maribel Panaligan, si Re Asebron Bindanillo. Salamat kayo ninyo diha, sir. May buntag ninyo diha sa mga taga Cavite. Okay, so katapusan, kinahanglan usab natong punon ang atong mga hunahuna sa pulong sa Dios. Aron nga kon ang yawa mo anhi, aron sa pagtintal kanato andam na kita sa pagtubag uban sa kasulatan. Mo na gigamit ni Kristo. So ang paggamit ni Kristo sa kasulatan, usa siya ka modelo, nan kay modelo siya kun unsa iyang gihimo, mao po atong himuon. Kung giunsa niya ang paggamit sa pulong sa Ginoo, mao po nato ang sundon. Ingon na may kala, dili ta makahimo, dili ba kana bitong sa atong unahuna nga away bili ni para kanato? Unsay walay bili? Walay bili bagod. Number 1, makaigsunan, Jesus accepted the authority of God's word. Mo gyapon kita. Gidawat ni Jesus ang otoridad sa pulong sa Dios.
mo na'y labing mahinungdanon. Dawato nato ang otoridad sa pulong sa Dios. Kinsa may naay otoridad sa ato, ang pulong sa Dios. Ikaduha, si Jesus mitudlo nga ang tanan nga gisulti sa Dios importante. So ang pulong sa Dios importante. Atong dawaton nga importante siya alang kanato. Ikatulo, Jesus used God's word as His weapon against Satan. So mao gyapon kita. Kung gigamit ni Kristo nga pamaagi nga ang pulong sa Dios, gigamit niya sa pagbuntog sa yawa, sa pagpakigbatok sa yawa, mao gyapon atong buhaton. Kay si Kristo man atong modelo. Ikaapat, gigamit ni Jesus ang pulong sa Dios sa dihang siya nag-inusara lang. Kung sa panahon nga kita mag-inusara, gamito na to ang pulong sa Dios. Kung sa panahon nga kita rang usa, manumbaling ta sa pulong sa Dios, usahay daghang kay musulod sa tunahon na kanang kita ra isa. Ngano man na, wa man ta maghatag og panahon sa Dios. Wa man nato gitipigan ang pulong sa Dios dire sa atong kasing-kasing. Ikalima, Jesus continued to use God's word. Nagpadayon si Jesus paggamit sa pulong sa Ginoo. Kita magpadayon gihapon sa paggamit sa pulong sa Ginoo. Amen. Di ba? Hangtod nga kita mawa ning kalibutan na. Kung kanus ata kuhaon sa Ginoo, diha ra po tataman. Di ba? May nakahibaw na tangdaan. Doon na tayo pagpangandam. Wa man ta kahibaw kung asa tataman, asa takutob sa atong pagpanginabuhi. Pero nakahibaw na tangdaan kung asa ang paingnan sa atong kalag. Kinsa nagtudlo ang pulong sa Ginoo. Ikaunom, Jesus easily used the word of God. Sayon ra kayong gigamit ni Jesus ang pulong sa Dios. Ingon ana gyapon kita. Mahimong sayon ang gamiton ang pulong sa Ginoo kung kita kanunay nga manumbaling muhatag og respeto sa pulong sa Ginoo. Kita mahigalawa man tay respeto sa pulong sa Ginoo kay ngano? Natay mga problema sa tong kinabuhi. Diretso man dayon tag-adto sa tong silingan, diretso tag-adto sa ato ang mga higala. Di ba? Wala tay bugas, diretso tag-adto sa tong higala, maylo ta sa tong mga silingan og bugas. Kung wala tay bugas diya sa tong Pinoyanan, adesir ka mulakaw. Muna gingon niya, seek ye first the kingdom of God. Pangitag una ang gingharian sa Dios. Pag-ampo og una. Pag-ampo ba? Unaha ang pag-ampo. Isulti sa Ginoo, isumbong, Lord, wala may bugas karon. Aya ka mo gawa sa imong Pinoyanan. Tingali ang imong nahuna nga mamaylo kag bugas sa imong silingan, inigadto sa imong silingan, dili na ka makabaylo. Kay ngano, ang imong silingan muhatag nagbugas nimo. Ingon na may galanggahom sa Ginoo bitaw. Inana gyud. Kita manggod sa atong hunahuna nga kita ra manggoy naghatag og konklusyon ba nga diharat mao nimo ni. Wa manggod ta mohatag og panahon ba nga mosalig ta sa Dios. Wa manggod ta mohatag og panahon nga mosangpit ta sa Dios. Ingon ana unta. Di ba? So hinaot nga ang mga butang atong hisgutan nga butang nakahatag to og dugang pagtulunan sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang Kristohanong kinabuhi mo nang Dios nung kinabuhi. Di ba? Kinsa man si Kristo? Dios. Ginoo. Kung Kristohanon ka, sa ato pa Dios nun nga kinabuhi. Kristohanong kinabuhi. Mo nang naa. Usara na. Kung maingon ang uban nga si Kristo dili Dios, Ginoo ra siya, ato nang iampo nga unta siya matagaan og pagpatinaw sa balaang espiritu. Nga mopasabot ngadto kaniya kay ang mopasabot gud nato dili man ang tao, kundi ang balaang espiritu. Nganong kita mahigala nahimong anak sa Dios diyang nidawat ta mahigala sa kang Kristo nga isip gasa. Personal diha sa tong kasing-kasing. Nganong nahimot ang anak sa Dios, dili man na tungod kay kita may nagsulti ana, kundi kabubot o na sa Ginoo. Nga kita himuon yang anak, kay kita nagpakatao na pag-usab. Ang pagpakatao pag-usab, pagpakigrelasyon diha kang Kristo. Okay? So wala tayo igong panahon, sanglit na pupos sa itong panaguban, kaya ang tanang butang nining kalibutana, doon naman gyo'y kinutuban. Sama sa itong panaguban, nga doon ay panahon sa pagsugod, o din magutlua, oras na usab, nga kita manamilit. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kanginan, Kais Arnoy B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan.